Nong, main buntak nong. Ayo na, ayo. Nong, main buntak nong. Leita beda kuma hamama Hambaraka singgah. Sabi ko ang bataan eh. Sabi ko espiritu nga ni sapi ani. Uy. Kini. Murag maog yun nitong kuan. Manambalay nga na sapi. Mutambal og kuan ba? Daot ang espiritu. Nong! Ang buntag nong! Nong! Unsa man ni? Patambal ta ko nung ba? Ha? Patambal ko. Unsa man ni siya? Nakuan nung ba? Nasudlag daot ang espiritu nong. Nasudlag daw ta espiritu? Kahit ayo nung di ko kapugong ba? Pugisa, kadali lang, pugi. Nong! Pagdali nong! Kadali lang yun. Panggahian na po nga nung, hindi na ako makaya nung. Daot ang espiritu ang isulod, ani. Masok ba, wana? Nung, dali anong. Pugi. Nung, dali anong ba? Palingkoda, dire, palingkoda. Palingkoda, dire. Lingkod diri, Jim. Nung, gahapon rin ni ba? Ako na yun. Nung, Unsa man gyud inong dan ani? kuan man kuni gahapon kanang nagdula-dula siya ba nya nakakuan siya dako kayo nga kanang kahoy ba paliti. Nasudlan siya dato espiritu nong. Okay. Hilom lang ha. tanaman, Hilom lang ha. Palihog lang kog pugong ha. Basig mo balik yang kusog. Oh, bantay pug nilang yun. Pagti lang. 1 minute ron eh. Ay siya lang. Ay siya lang. Metroba. Game. Shadow line to find that easy conversation. Oh, nihilom siya no? Ha? Nihilom? Kahiapog nga noy. Tanaw na, pangutanon na itong makaila na ba siya? Basig na, paano eh? Ron, pangutan, pugi ha, basig mo paano eh? Pangutanon na to kung unsa yun siya. Kung kaila pa ba siya, o makadungog pa ba siya? Dong? Yung daot ang espiritu sa iya ha. Ay, nigahi. Pugi na. Ah, nigahi ang kamot. Dong? Lah, kahias iyang kamot oy. Makita yun na to nga na yung daot ang espiritu sa iya. Dong? Basig mo kung wata ka balugpan eh. Dong? Op. Ini nga.
Huwag lang sa kabindisyonan sa kini. Pangpawala ni kusog sa daotang espiritu. Kay siya lagi meron sa keyboard, keypad niya, touchscreen ko. Hindi ko manguya. Lago na. Wala na sila dito. Pitas Barrio. Dito. Ay. Oh, naluya no. Ha. Oh, naluya. Iba silita yung ulo na. Silita. Naluya. Ako lang palinaan ning kuan ha. Hawas dia. Ako ning urusinan. Sari. Shaolin Shocker 25 minutes Broken hearted February 14 Shalalala Bubuka alas 12 na. Dong, maayo na ni Ron pre. Dong. Saan na eh? Sino na tuwang? Yes! Ulian na ka! Saan na eh? Nasapian kag daotan nga espiritu gani ha. Baka kabalong na imo kong gibalibag gani ha. Kinsa man eh? Nasudlang kag daotang espiritu, gipatambalon kasi mong Manambalay na. Hurim-huriman na siya nga tao. Hurim-huriman na. Basig mo balik yung sakit. Kali sa kuan. Kuan sa diabe. Bikang ka. Kay para ma ato yung kuan. Palinaan sa ka. Kanina sa na. Ayo ko na ha. Kuyo pa pre. Uyupon. Dili sa kuguyop. Ituya pre ta. Okay na, dili na. Ay lagkuan. Nanggot ay na, ulian ako. Ayaw sa kasi mo balik ang daotang espiritu. Sige, buhi pre. Buhi na. Okay na. Kailan na kanako? Bisa na. Si Gibhart. Oh, bisa na. Kailan ni mo eh? So, what's up guys? So, salamat dahil pagkuman sa video. Talinong. Go. Sarihan. Okay. Kuyop. Na. Okay. Sige. Ano yun? Padre Damaso. Kasa cake.